Ako bang utana nimo bro, kaning baptist bro, kanus amin nagsugod ni simbahan na. Ang baptist bro, dugay na kay nagsugod bro, since nga si John the Baptist mo ay nag-una gyud og kanang pag bautismo kang Ginoong Hesukristo. So, buot na mo ipasabot nga ang relihiyon ni Cristo Baptist? Ang reliyon ni Ginoong Hesukristo bro, kung imong tan-awon, nagsugod gyud diha sa pagpasakop niya kang John the Baptist. No. So sa ato pa si Cristo membro sa relihiyon nga gitawag og Baptist Church. Aksyon Katoliko! Ang reliyon ni Ginoong Hesukristo bro, nagsugod dito nga mituman siya sa sugo ni sa Dios nga Amahan, pinaagi sa bautismo, which is nagpasakop siya sa sugo sa Dios, pinaagi kang John the Baptist. So buot pasabot kay katong apelyido ni Juan may gidalag pangalan ni Cristo sa daan nagtukod sa simbahan. Medyo floating nga kanang pangutana bro. Medyo gamay nga Sa may floating floating. gamay. Di ba kanang Baptist John the Baptist is apelyido na ni Juan? Gitawag siya Baptist bro tungod kay namautismo siya dito sa suba sa Jordan, pero dili nimo walay clarification nga makita nimo nga naka-indicate nga ang iyang apelyido is John the Baptist. So bro, dihang tawag anong ni ang nawala man kadali lang ha. Sa kadali lang mawala man akong tingog na mo join dire sa ako sa chatan. Nawa pang signal nimo. Sa kadali lang ha. Lang bro ha, isa bro kay naay akong gustong maminaw daw siya. Nya di man good inig manawag ko niya kay mawa man akong tingog diha. Sige bro, sige bro. Sa man na mawa man. Sige. Okay bro, sabihan nagtukod si Kristo sa simbahan bro. Ginganlan ba niya nagbaptis? Hello bro. Hello bro. Madungog ko nimo? Signal bro. Basta na Madungog ra ka nako bro, madungog ra. basta na mo join ako dire, mawala akong tingog say. Kaning gitukod ni Kristo nga kaning gitukod ni Kristo nga iglesia. Mao ba ning Baptist Church? Ang gitukod ni Ginoong Hesukristo bro, iglesia bro, which is gitawag na siya church. Buot pasabot sa church bro, mao nang gitawag karon og kanang kinatigbuk ang katawan sa Dios. Mao ba ning imong gipasakupan nga Baptist? Mao ni siya nga gipasakupan ako nga Baptist bro, tungod kay mao ni ang maayong balita bro. Nasayod ba ka ana bro nga ang maayong balita mahitungod diya sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo? Sige. Bro, kay mao man kaning Baptist nga imong gipasakupan bro. Kanusa man ning Baptist nga abot diri sa Pilipinas unsa man tuiga na? Nagsugod ang Baptist bro sa panahon sa ED nga wala matumbok sa kapanganakan ni sa 6 kanang ginatawag nga pagkatao ni kay kung tanaw nimo ang Bible reference si John the Baptist una mangyod magulang mangyod siya ni Ginoong Hesukristo. So ang tubag nako sa imo bro, nagsugod ang Baptist sa panahon nga si John the Baptist na bautismo dito sa suba sa Jordan. Kanusa naabot diri sa Pilipinas na unsa tuiga? Bro, ang imong pangutana may tungod sa kining pag-abot diri sa Pilipinas. Okay, ang imo mong deklarasyon karon kamo tong Baptist Church nga gitukod ni Kristo. Unya ingon mas Kristo nga ang iyang simbahan mulukop sa tibuok kalibutan. Bro, ang gisulti lang dito bro, ang gisulti lang dito gipasabot nako is succession about teaching. Lagi succession. Sige. Succession about teaching. Unsa man tuiga naabot diri sa Pilipinas ng Baptist? Daghan ang nagkalain-lain nga kanang ginatawag nga personal data bro, kay tungod kay daghan man ang naabot nga Baptist diri sa kanang inyo lang kanang imong gipasakupan karon. I don't know kung unsa na baptist ba na or unsa na yung klaseng baptist mong naa kay daghan magbaptist diri sa amo lang. Tunay Bible Baptist, napay usa ka Baptist. Dili ko makahatag nimo exact nga order about sa kanang pag-abot diri sa general kanang ginatawag nga Baptist. Pero makahatag ko nimo og kanang
exact nga order about sa akong pagdawat ingon nga ako nahimong baptis. Sige. Kano sa amang kami dawat ka nahimo kang baptis? Nahimo kong nahimong sakop sa gingharian sa Dios, bro. Nahimo kong naapil sa ihap, bro, sa panahon nga ako midawat sa bautismo. Ano? According sa Acts chapter 2 verse 41. Kano sa ama na? Niadtong midawat ko sa nag-edad kog 13, bro. Oh, Mabasa nimo, unsa bro. man tuiga ka na bunyagan? Nabautismohan ko, bro, since 1999. 1999. Kinsay pastor nagbunyag nimo? Ang nagbautismo nako, bro, si Pastor John Molina, usa ka ginatawag nga mao'y nagapasakop kanako sa gingharian sa Ginoo nga gitawag nga pinaagi sa dugang sa ihap according Okay. sa Acts chapter 2 verses 41. Mabasa nato na, bro. Okay, si Pastor Molina ang ing nagbunyag nimo. So katong nagbunyag nimo nga usa ka pastor, kinsa may nagbunyag atong pastora para mamunyag pud sa nimo? Bro, gitawag na siya personal kanang ginatawag nga dita about succession, bro. Wala ta. Lagi. Sir, kay ang akong buti pasabot ani, paunsa nimo makonek dito sa Ginoo nga may kamo na nga diha pa lang daan ang langay na ta, nasangit na. Sige, kanang gabunyag nimo nga pastor, kinsa may nagbunyag ana niya nga pastor para nga mamunyag pud sa nimo. Kay para ma-connecta dito sa Ginoo. Bro, ang gitawag nga teaching sa kanang ginatawag about baptism, ang gisukaran ana, bro, sa kung ginaingon na sa previous si John the Baptist. Lagi. Pero pag Sir. ang succession, bro, ang succession dili kinahanglan i-ground procedure nimo about sa kanang ginatawag nga kinsay nagbautismo sa iya kay dili ko ka-determine na, bro, kay kung basahon nimo ang Juan kapitulo 3 bersikulo 8, sama na siya sa hangin, bro, wala ka nakahibalog asa nagikan bisan ako, bro, sama sa hangin nga wala ko nakahibalo asa gikan ug asa pod padulong. So usaon man nimo pagka prohibaan nga nakakonekta mo sa Ginoo nga press up pa lang daan sa pagbunyag, niungot naman tas pastor, wa naman ka nakakonect dito sa Ginoo. Saon man nato ni ron? Paminaw sa bruha na ako'y gamay nga isulti si mo may tungod sa kanang pagkonektar. Sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 38, pinaagi sa paghinulsol o pagpabautismo mahimo kang maapil sa ihap. Ingon nga ikaw naihap sa apil Sige. nga nahimo kung baptis o sakop sa gingharian sa Sige. Ginoo. Sir, kanang imong gigamit nga Buhat 48, 2:48 mo siguro na. Kuha ko masayop. 41, bro. Dili 48. 2:41. Kanang mga 2:41 ang atong basahon ha sa Biblia ha. Aron maklaro ta kay mura wa nay klaro ning imo. Sugura sa pagbasa sa 38, sir, ngadto 41, sir. 38. Onya miingon si Pedro. Kanila ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maginulsol og magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Sa 39 nagingon kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak. Kay don't know kay saad man dinis Ginoo ning magpabunyag ta o nganong di niyo apiling inyong mga batang puya. Kana ingon madugor ang Biblia nga saad alang sa mga anak. Og sa tanan nga tuwa sa layo, sa tanan nga nagapagatawgon sa Ginoong Dios. Na ngaliyo po si Pedro kanila og miagda nga nagingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Sa 41, daghan ang nagpabunyag, mga 3,000 katao ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo natong adlaw. So daghan nagpabunyag. Nabunyagan to sila tungod to suwali sa mga apostol. Normal ra na kaya mga apostol do na magito autorisasyong mamunyag. Kaya sila magito gisugo sa atong Ginoong Jesucristo San Mateo 28:19. Unya na sa San Marcos 16:15 to 16. Aksyon Katoliko! Ang akong bangutana bro, kanang pastor nga nagbunyag nimo, nga matod nimo, nabunyagan kas edad nga 13. Kinsa may nagsugo anang mamunyag na siya bro? Bro, dili may nung danon nga siya kinsay nagsugo og pa-implement
basta na ang isin sa pagbautismo bro, gituman niya bro. Ay importante na bro, ang authorization kiming kag dili hinungdanon o panalitan karon nabunyag sa niya. Yawa din ang sugo niya. Yawat lang niya ang bunyag sa. Yawat lang niya ang bunyag gikan sa Ginoo. Saan man nakadawat kag bunyagan ng kolorom. Bro, na bro, ang bautismo bro, basta maghisgot og pagbautismo, alang gikan magwali si si Apostol Pedro. Ningon siya bro nga hinulsuli ang inyong mga sala. Kana nga bautismo bro, nag-refer na sa bautismo ni Juan. So ang bautismo sa nagbautismo nako, nagikan ni Juan bro kay since nga midawat ko sa bautismo, dili ko direct bro nga nagpabautismo, kundi ako sang gihinulsulan ang akong mga previous nga sala bro. Dayon nahimo kong apil sa pundok sa mga tao nga gitawag og kanang baptist o gitawag nga sakop sa gingharian sa Dios. Sir, kung nahimo kang baptist, kung nahimo kang sakop sa gingharian sa Dios, kinsay nagbunyag nimo nga pastor, di ba nitug-an man ka nga mo nimo na pastor igbunyag na ko, gibunyagan ko trisa kung ibab, morning tuiga. Ang pangutana nako, katong pastor nga nagbunyag nimo, naa ba toy authorization gikan ni Kristo sa mga apostol nga mobunyag sa nimo, gitagaan ba tong authorization wala? Akong tubago na bro, pinagi sa verse bro. Sir, gitagaan wala? Tubago na ko na siya bro, pinagi sa kay wala man ta nagsabot diri nga ang imong pangutana kanang ginatawag nga categorical, akong tubagon yun na dito. So man ta nagsabot. Tubago na ko nag-verse bro. Go ahead. Sige. Ang verse bro, tubago na ko na siya, pinaagi sa kining Buhat kapitulo 19, bersikulo 1 ngadto sa 5. Dunay mga tao nga gibautismuhan nga sakop ni John the Baptist. Nga wala na ilhi nila ni Apostol Pablo ug asa sila gikan. Nasayod ba kara bro? So, wala tama sir dili man issue dire sir ug katong nabunyagan ilhan batog wala. Kadi man na issue dire, nailhan kag wala, nga katong bunyag ni Juan. Dili man na nimo pwede bakwi. Lagi sir, dili man issue dire sir kung nailhan ba ng mga taong nabunyagan o wala. Kay katong bunyag ni San Juan, wala naman to giadapt sa Kristiyano. Ang giadapt namo mga Kristiyano is kato namang bunyag gisugo ni Kristo, dili tong bunyag ni Juan. Di ba? Sir? Kay ang bunyag ni Kristo wala toy pulos to kay kang Juan datong dawaton. Nasayod ba ka sir kung tubagon ta ka sir kung tagaan nimo katungod di akong isulti? Sige, hatagi ko og sitas lang sa Biblia nga kanang pastor nimo nga nagbunyag naa nay gitagaan nakadawat nag-authorization gikan sa kinitawag ani ang unang mga apostol og ni Kristo para mamunyag siya. Kay mura na isampulan ni ba sir? Taga example. Sir, kadali sir. Kung tagaan ka example na kung ang usa gani ka tawo nga walay authorization gikan sa gobyerno, di ba kolorom? Kung ang usa ka tawo naghimo sa dag buhat diha nga wala sa authorization, wala gitagag authorize gikan sa kumpanya, buot lang sa giya, di ba kolorom na? So, kanang pastor nga nagbunyag nimo, kinsay naghatag ang nag-authorization nga bunyagan ka? Aksyon Katoliko! Sana sir, walay kalainan sa kanang with your respect sir, na ako'y kapariha nga nangutana yung unana sir ba? Gusto ba ka nga akong isulti sir? Sige, kinsa man na? Sa Juan kapitulo 2, doon ay mga parisiyo nga nangutana kang Ginoong Kristo, ingon siya, mangutana ko nimo kinsa may naghatag nimo niini nga katungod. Ang tubag ni Ginoong Kristo, ingon pa niya, karon mangutana sad ko ninyo, kinsa may naghatag og katungod ni Juan alang sa pagbautismo? Nagikan ba ni sa tao o sa Dios? So, ingon na imong pangutana. Dili sir, ang katong parisiyo sir, na malidit ra gid to sila sir. Gibalidit ba kung kanang authorization nagikas Ginoo aha nagikan. Kadi simpre ligod po to. Kasi siyempre sir, dili good po to tawag ani ang gustong mga parisyo nga mailad po sila. Kinapon na sila ilang kaugalingong doktrina. Karon sir, doon ay similarity nga ang kinaamang good dire sir. Sir, naa-address sa Biblia ningon si San Pablo sa Biblia ha. Sa 10:15, basahon na to ni. Og unsaon man pagwali
sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali. So before ka gibunyagan na ng pastor nimong gimension karon, giwalihan jud kadaan. Karon mangutana Sir, kadali lang. Giwalihan jud kadaan na ng pastor nimo nga nagbunyag nimo kay imposible mo kay gidiretso kag bunyag wa ka wali daan. So niagi jud kag wali-wali nga sa kadali mao gani no. Mingingon si San Pablo nga unsaon man pagwali sa mensahe kung walay magwawaling gipadala. Ang pangutana nako kanang nagbunyag nimo nga pastor ug nagwali nimo gamit ang Biblia kinsa may nagpadaan na. Sige, ako ka gamiton ko na imong pangutana, sir. Bago ta katubagon, with you, sir, respect, sir, ha? Tubagon ta kasi imong pangutana, pero pangutanon ta sa ka. Karon si Apostol Pablo, kinsa may nagsugo niya nga apostoles nga magsangyaw o magsangyaw sa maayong balita. Kinsa Okay. may nagsugo niya? Walay apostoles nagsugo niya kundi ang Ginoo mismo mo ay nagsugo niya. Mao itong na-converter siya sa pagtuong Kristiyano gikan sa pagkamanglulutos. Nang siya sa Ginoo nga lakaw didto kay sultian ko ikaw sa unsay angay nimong buhaton. Moto resulta asa moto ang Ginoo mismo mo ay nagsugo niya, dili ang mga apostol. Ang akong pangutana kanilang sir. Kinsa may nagpadalaan ng imong pastor nga mo ay magwali ana og bunyagan ka. Sa kinsa may kaingon man San Pablo unsaon man tagwali sa mensahe kung walay gipadala. Kanang imong pastor kinsa may nagpadala ana aron magwali na. Wala na, sir, natubag ta na ka, sir. Si Apostol Pablo mismo, direct siya nga gitawag sa Ginoo. Walay nagpadala sa iya nga lain. Okay, karon kay si San Pablo direct gitawag sa Ginoo. Mo to gipakitaan sa dito sa dalan sa Damascus, di ba? Kao pangutana, kani bang pastor nga nagbunyag nimo direct ba ning gitawag sa Ginoo? Kung nakabasa ka, sir, sa Juan Kapitulo 3, versikulo 8, makonsider na nimo siya nga granted na siya, sir, tungod kay basahon nimo ang 2 Timothy chapter 2 verses 19. Ingon pa dito nga ang hingpit nga patukuran na nini na isulat nga ang nagsampit sa ngalan sa Ginoo, ingon pa niya dia, ang Ginoo nakaila sa mga iya. So, Sir. bisan ikaw mismo nga nagsunod sa imuhang pagtulunan, wala ka kahibalo kung kinsa ang nagsugo sa imuhang gisunod. Sir. Pero ang ingon dito, nga ang hingpit nga patukuran na nini na sulat, nga ang Dios nakaila sa mga iya kaya ang nagsampit sa ngalan sa Ginoo dili na magpakasala. Okay, sir. Hibalo ba ka? Kung sakyan ako ng imong giingon na nagsampit sa ngalan sa Ginoo dili na magpakasala. Ang yawa kay nagtuo man nga dunay Dios, nagkurog pas kahadlok, dili po to magpakasala. Sir, pwede ba nimo nga i-consider ang tao nga dili siya sama sa yawa tungod kay ang yawa Kani sir ha? Wa man jud nimo natubag akong pangutana sir. Kinsa man gyud tawhanan nagpadala ng imong pastor karon nga mo'y mawali diri sa imo og bunyagan ka. sige sir, ako ang balikon ng imong pangutana ha. Kinsa man tawhanan sir? Kinsa man tawhanan nagpadala na sir? Dili sa nako tubagon. Ayay. Ikaw lang siya akong pangutana. Kinsa may nagsugo nimo og sa imuhang bisyap nga mahimo mong magwalis may balita. Okay, ang nagsugo nako nga magwali ta dire ang simbahan. Na kinsa may nagsugoan ng simbahan? Mao ang si Kristo mismo ang naghatag otorisasyon. Ang tanan akong sampula sa diyang gihatag ni Kristo ang iyahang mga otorisasyon gikan ni San Pedro, ang imong idili diri sa yuta, idili dito sa langit. Ang itugot diri sa yuta, itugot dito sa langit. So imo nang otorisasyon Pedro. So gitugot na nara sa simbahan. Karon kay si Pedro labaw man sa tanang mga apostol kay sa may imong Santo Papa nasa iyaha ang pagdili og pagtugot. So naa sa simbahan ang haligi og sukaranas kamaturan unang Timoteo 3:15. So unsay ginatudlo sa simbahan, unsay ginatugot sa simbahan, mo na ginasunod namo og kana gikana ni Kristo. So kaningon man ang amo simbahan sa Code of the Canon Law o kaning pasipito nga kaming mga binunyagan dunay kanang katungod mo acquire og knowledge mo depensa mo tudlo ani. Subot pasabot gikan ba na sa Ginoong Hesus gikan kayo. Klaro jud na kastanya kanang ito nga sir pa ko man kanang ingon nimo mga obispo kinsa nagsugo na ang gasugoan ng mga obispo nga mamahimo silang obispo magud na gikan mismo ni San Pedro. Kinsa man na San Pedro
Mao'y una Santo Papa sa simbahan Katoliko. Kanang Santo Papa namo nasa simbahan mo na nga among gitawag og apostolic succession nga hantod karon walay bugtong gutay gikan ni Kristo. Karon ang imong sa pamilya opa ko man, ang imong ganinang explanation wala layo na. Bunyag palandaan sa pastor, wala ni ungot na kadya. So, saan pag-connect nimo dito sa first century? Wala pa ko naungot, sir. Ang akong pangutana sa imuha, tinuod ba gyud nga succession mo from the Apostles Father? Mao ni akong pangutana karon na dayon. Akong ipangutana sa inyo ha, do na ba'y mga sugo nga dakong tendency nga natuman gyud ninyo ang tanang sugo in personally gikan sa kanang succession sang mga apostles? Sa may actually sir kung may yung tagsugo dili man 100% nga sa tibuok simbahang membro 100% natuman na mo ang sugo sa simbahan kana man gyud sir kay naa man gyud mo succession dili sir ani ba kanang sugo sa simbahan tanan nga mga doktrina balaod sa simbahan wala gyud na muna kami mga membro lang ha dili na muna perfectly nga masunod gyud na damo tanan 100% Sir, dili man na mo ay dahilan nga pag dili mo masunod, mawala ang imong pagka-apostolic succession. Naara na. Sir, human na ta. Ay, sa. Wapa ko mahuman. Sir, dili man human na ta kay sa sugo pa lang daan, dili mo succession sa mga... Sir, ang sugo sa simbahan na, kung dili mo na matuman perfectly, dili magpasabot na mawala imong koneksyon na lang. Pero dili tanan mo natuman. May problema sa mga membro, sir. Tanawa ra, wala man dayo. Sige go. Kala na nga akong pangutana. Sige, tubagas ako. Teaching sa sugo. Sir, tubagas ako, sir. Sir, paminaw sa sir ha. Walay problema sa mga membro kay gitawag na siya mga followers. Pero ang succession, ang pag-maintaining sa sugo, sir, mao niya ang pinaka-importante nga succession gyud mo nga tinuod sa mga apostols. Ngano man, diha magsukad nga kamo, ma-identify nga kamo sinugo gyud o succession mo sa tinuod nga. Dili ba? Karon hungon mo nga sir, wala ninyo hingpit na natuman. Kami paminaw sa ganina ra kung tubag sa imong pangutana. Tagaan takag kuan sir ha. Tagaan takag kining illustration sir ha. Ang pagsulod sa gingharian sa langit sir, kinahanglan perpekto nimo nga masunod ang kabubuton sa Ginoo. Karon niingon man ka nga wala ninyo nasunod. Bot pasabot dili mo tinuod nga succession sa Apostles Father. Tinuod gihapon sir. Paminaw sa tinuod gihapon. Kay kanang mga church father paminaw sa nabungkag na nako. Mao lagi na ba di maminaw sa tubag pero kogi mangutana. Wa pagali ka kahatag na kung kisay tawana gaw sugo ani mong pastor. Pwede ka sir. Nahuman. Nga wala ninyo natuman tanan. Sa wala natuman ani ba nang simbahan ay mga balaod pwede nagana. Kaming mga membro nga nasakop ni simbahan na dili na namo perfectly gyud nga amo gyud natuman perfectly yung 100%. Pero it doesn't mean nga sa among pagka-membro sa simbahan og di man namo matuman ang uban tungod sa kadagan. Mga uban dia mga basic lang buat kag maayo ana. Pero ang importante nga wala mawala ang among pagka-connection sa Ginoo. I-explain ako na ganina nga doon na dyan may authorization. Ang imong pastor mo pa man. Be, karon tagay kog sita sa Biblia nga doon ay pastor nimo. Kaya imong pastor gisugo pag pamunyag. Sir, dili sa tamuhawa sa ginatawag nga succession. Ang akong pangutana nimo nagtumbok ni sa ginatawag nga pagtulunan nga inyong gisunod nga ingon nga kamo sumusunod mo ingon nga church. Sige. Ari ata succession ta. Gitagaan nimo kanang gitagaan nimo gibang ang mao nga patukuranan nga kamo mismo di ay wala naka tuman sa gisulti nga ginatawag nga ang hiniktan diri sa yuta hiniktan sa langit. So, sige, based on my kanang ginatawag nga interpretation, ingon pa diha sa gisulti sa kapitulo 5 sa Episo, versikulo 27-28, ingon pa diha nga ikatugyan siya sa simbahan nga walay buling kunot mansaw bisan lagi sir, watay problema ana. Tanaw nimo sir, tanawa sir ha. Unsay gikinahanglan nga makasulod ta sa gingharian sa langit. Mao ang perfection sir. Karon kun ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo dunay gibang, dunay mga butang nga dili ka aya-aya sa pagtanggap sa Ginoo didto sa gingharian. Dili gyud ka kasulod sir. Mao na nga kung ang imong gingon nga nag-angkon mo nga succession mo, karon mismo ikaw sa imong baba ni gawas ang imong mga pulong nga wala mo nakatuman. Okay. Period Sir, asa kadali lang sir.
ang kaming mga simbahang Katoliko man mo moingon nga mga perpekto ming tanan. Naaman jud may mga kakulangon. Naaman jud may mga kakulangon. Pero kanang kakulangon namo amo nang gipunan. Mao bitaw ning nagsantos mi diri kanang giingon nimo nga wa may kuno toy buling kana mo na gitawag na tog the triumphant church katong simbahan nga na mga santos dito sa langit. Kanang akong pangutana ba kay mag-isgot man gud kanang authorization. Asa kadlagi sa mananawag balik. Sa kinsa man tong nanawag balik. Kadali lang. Kay nanawag nawa siya sa ire. Sir, with your respect sir, balik lang akong tawag sir kay manginabuhi pa ko sir. Salamat kayo sa imong surrender. Surrender. Wala sir, wala ko ni surrender. Girespeto na ako ang imong. Sige last pangutana sir, ano na lang authorization man ka. Namatay si San Pedro kinsay gitagaan sa mga yawi sa gingarian sa nga gihatag ni Pedro gikan Kristo nga sakop sa Baptist Church. Sir, pangutana man na sir no, ako sa kang tubagon pod og kanang tubag pinaagi pod sa sita sir. Sige, kinsa tawhan na sir? Tubag ana sir. Dili sita sa akong gipangita. Kinsang tawhan na ang gitagaan og mga yawi sa gingarian sa langit diyang namatay si Pedro kinsa may gipulihan na to. Balikon ta kag pangutana sir nga muto ba ka sir nga kitang tanan gipangtagaan og yawi? Di wala man dili tanan sir, dili tanan. Dili. Kung imong basahon ang Mateo 16:18, murag matan-aw nimo nga si Apostol Pablo a Pedro lang ang gitagaan. Pero kung basahon nimo sir, naay daghan nga gitagaan og ginatawag nga yawi sir. Aham na mabasa. Tungod. Aham na mabasa. Mateo kapitulo 18. Katong naay gitawag makita nimo sa 18 sir sa 18. Dili man 18. Dili man na kanang authorization nga as ahol. Siyempre maingon si Kristo siyempre maingon pamina sa dili na authorization as ahol jud. Siyempre maingon si Kristo nga unsa inyong idili kana naka-refer na sa atong komunidad sa atong gagmayng katilingban nga simbahan. Pero as ahol ba As ahol ba? Si Pedro ray gitagaan wa kay matugaan di ani. Pati pastor nga nabunyag nimon ungot naman ka. Sir, gitubag ta na ka sir nga naaday ko'y susi. Ang imong pangutana nga ingon kinsa naghatag katungod sir with ginatawag sa inyo kung sa inyo pa nga pagtulunan magisterium. Mauna ang akong magisterium sir. Sa may magisterium Sa may magisterium nimo? Nga katungod sa church. Lagi katungod. Lagi umatay problema nga tag na ako'y katungod sa church. Bangutana kinsa naghatag nimo katungod na? Sir, gisultian ta na ka sir nga dunay mga dili masabtan nga butang nga angayan nimo sir. Dali ra jud kay namingog ako na ko'y katungod sa church. Ako napod ko. Ang pangutana kinsa may naghatag nimo katungod na? Na ako'y gamay nga challenge or kanang idasig sa imo sir ha? Ayaw nang challenge sir kay wa man ko mag-challenge nimo. Na ako'y isulti sa imo sir ha? Sa ikaduhang Pedro, I think kung ako na sayo pani, chapter 2 verses 1 to 2. Ingon nga kaniadto dunay mga mini nga propeta nga manungha. Niinisad nga atong kapanahonan karon, dunay daghang mga mini nga mga magtutudlo. Di kamoy katumanan na. Clarify nako sir ha. Giisip ba nimo ang imong kagaling nga usa ka magtutudlo? Question mark na sir. Kanaman kwan sir. Giisip man ako kung kaugalingon na magtutudlo. As apologetic, why problem? Akong dugangan. Lagi sa nakuha na ko imong punto. Ang kanang giingon dia nga ako sa tiwason sa nako. Kay giisip man day nimo ang imong kagalingon nga magtutudlo, nan dapat kang mahadlok kung sulti ba ka sa tinuod o kamatuoran. Kay si Santiago nagsulti sa kapitulo 3 bersikulo 1 nga kitang mga magtutudlo mas kuyaw ang atong silot pag-abot sa paghukom. Timan ni sir kung pila na edad nimo karon sir, ako sir tinud-an na yung gini nga pagsulti sir. Di ta kaawayon sir kay amigo ta pero pinaagi ni sa pulong sa Ginoo. Pasabton ta ka sir pila na edad nimo ron. Kung nag-edad na kag 40 sir, ang minimum nga edad sa tao sir is 70.
Kana nga imong 30 kung 40, kanang imong edad karon kung 40 na ka sir. Nagtudlo ba ka sir susihon nimo, nagtudlo ba kas kamaturan? Sir, Kaya ang mga ani tao sir, nga nalayo naman ta sir. nagpapatudlo, Natudlo kamaturan edad. Oh, Nalayo naman tang ako lang ba kinsa tumaga lang gini ako ang pangutana para magklaruhay ta dire kinabot ang tag edad nga layo pa mo to kong birthday nya ikaduha og mag-birthday ko ugma og sunod adlaw di mo pud ka imbitado. Sige, ang ingon sa imo sir, nga kitang mga magtutudlo, mas bugatang silot. Sir, kanang mga giingon ni Kristo nga nay motungha nga magtutudlong mini kamo na kay wahing panahon naman ang mga Baptist church. Nga ikaduha, mingon kay pasangil mo ni Kristo, pasangil mo nga diha ay paminaw sa kabasihan mo diha. ha? Unsay imong pinakabasihan nga kami mini nga magtutudlo? Miniman mo nga magtutudlo kay in the first place mga nanungha na mag-uhing panahon nya kanang Baptist dili man nagikan sa Ginoo. Oh. Mao ba? So baliko na pud nako ang giingon dito sa John chapter 3 verse 8. Unsa may gingon? Ang essence dito sa pagtungha, pagsulpot o pagkalit abot. Tanawa ha, sir. Tanawa lagi tanawa sir ha, ngano moingon ko nga kamo na ang Baptist Church nga imong gipasakupan karon nga nabunyagan ka nga antud karon pa magkakatug-an ako gisay tao nga nagsugo ang imong pastoy nga bunyagag walihan ka. Ang Baptist Church nagsugod na sa sayong bahin ni adtong 60. Ano 60. Oh, sa paminaw sa. Wa pa ko mahuman. Nagsugod mi. Ayaw sa ba, wa pa ko mahuman. Oy, paminaw sa. Sa pagkabalo nimo nga mag-una magkag-imong kwan. Kano sana adtong mga paminaw sa lagi ba? Hoy, paminaw sa aron makasabot ka. Kana na asa kanang ay na di man maminaw ni. Tanawa ra gud. Unsa man ni ganahan ka minaw dili? Ang Baptist dili na siya mao ang katong giingon nimo nga John the Baptist. Si John the Baptist namunyag paminaw sa. Paminaw sa. Mao lagi nga maminaw kaya akong i-explain na. Sige ra ka og batin. Katubag sir. Sige, paminaw ha. Ang kanang Baptist church nga imong giingon adto ra ng mga 16 to 17th century or siglo. Paminaw ha. Ay sa. Karon wa day ka tudloy sa imong pastor ana. Mo na ngayo paila na imong pastor nga way autorisasyon. Kaya ang imong dahom nagsugod mong John the Baptist pero sa tinuoray ana nagsugod lagi mong 16 to 17 nga siglo. Kadaghanan na ng mga historiador. Paminaw sa. Kadaghanan na ng mga historiador nga paminaw sa. Sir, paminaw sa Mateo Kapitulo 3 versikulo 11. Si John the Baptist ang existence sa iyahang pagpamautismo hangtod sa panahon sa mga sakop ni Apolos. Oh, sir. Kung John the Baptist ang imong lagi-lagi sa paminaw sa oy aron makasabot ka. Kung si John the Baptist imong ipasumangil nga muna gingalan sa inyong religion, namurag buang-buang ni Kristo nga gatukod og relihiyon ang apelidong Juan mo iyang gidala og ngalan sa iyahang religion. Kanang John the Baptist gitawag na John the Baptist kay ngano man magbubunyag man na sa sabi ni saya pa si Juan magbubunyag dili ang taon na sa relihiyon ha. So ang iyang trabaho mo na katapusang propeta sa panahong Kristiyano nga nag-andam sa dalan aron pag nag-una sa daan aron andamon niyang dalan kay naay mo mutungha nga mas labaw pa niya nga mao na si Kristo. So si Kristo namunyag man to si San Juan paminaw sa ay magsapaw-sapaw lagi. Namunyag man to si San Juan Paano nimo siya nga punto? Oy, paminaw sa bayo sagsapaw. Namunyag man to si San Juan kay namunyag man to si San Juan katong bunyag ni San Juan dili to maisip sa Kristiyanong pamaagi nga sakramental to yung bunyag. Ang sakramental nga bunyag katong mismong gisugo ni Kristong autorisasyon gihatag niya sa mga apostol sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. San Mateo 28:19. Ay sa mo ayon yung sapaw. Masakitan ka sa madili paminaw sa kuntubag. Paminaw sa kuntubag. Manang kanang imong giingon, paminaw sa ayo sa sabaw. Paminaw sa ba kay mo wa pa ko maman sa akong explanation. Dapat ay bahala ka na. So kanang giingon himo nga kanang nagsugod mas kuan, wala layo na tinae na ug sasamad pa na layo ra na tinae. So kanang Baptist Church nagsugod na ni adtong 16 to 17th century.
Kadaganan sa mga historiador ana ay sa kay kana mga butanga wala nagitugan sa imong pastoy. Lisod lagi ni mabunyagan ra kag otorisasyon gay connection sa Ginoo. So kadaganan sa mga historiador ana sir nga ang unang baptist nga simbahan natukod jud na ni John Smith. Muna akong giingon ganina, ang founder sa inyong simbahan dili gid si Kristo ang founder sa inyong simbahan. Ang founder sa inyong simbahan ang nagtukod na si John Smith. Asa man dapit nga tukoda didto na sa Amsterdam, Netherlands. Unsa tuiga? 1609. Sa paminaw sa ay sa sabaw 1609. Asa man na to nga ebidensya mabasa na? Makabasara ka ana sa paminaw sa sa di ba kaminaw? Makabasara ka naa sa Britannica Encyclopedia. Kasaysayan na mga historiador na nya. Ayaw sa likoy sa kasaysayan kay ingon ra bang Biblia Isaias 41:4 ang Dios rabay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. So paminaw sa oy wa pa ko mahuman nagsapak-sapaw man noong kaaning kalaki ha. Paminaw ka, pakiton ta ka sa imong mali. Pakita ko sa kong mali ha. Pakiton tapog ka sa mali nimo. Ningong ka nga ang bautismo ni Juan dili sakramental. Ang pangutana karon kay mingong ka dili sakramental buot pasabot nga ikaw nasayop og daotan ng imong pangunauna. Dili man na sir, dili man na daotan. Ang katong kang bunyag ni San Juan nagingon dito sige giingnan siya mismo ni Jesucristo sa wala pa niya bautismo giingnan niya nga nganong ako may mo bautismo nimo. Ang tubag ni Jesucristo pasagdi lang kay pinaagi nini makatuman kita sa gisugo sa Dios. So dili ba day sakramental unsa ba day pasabot nimo sa sir dili na maisip nga naman katong si Juan namunyag siya ang iyang bunyag tubig rato pag hinulsol. Bunyag sa tubig walay labot ang Espiritu Santo. That is why katong paminaw sa mao lagi na buot ba nimo pasabot nga ang paghinulsol rato dili na di ay required sa ato karon. Sir, inani ba? Future time. Ang kadtong gibuhat ni di man maminaw ni usaon pagkasabot ni man maminaw. Dili na bata, wala na bata gi required nga maghinulsol. Paminaw sa ba, sir? Ang kaning bunyag paminaw sa ba? Oy, paminaw sa. Sa atong kapanahonan di ay sa present time na gusto man ni siya ray paminahon. Gusto man ni siya ray paminahon. Sir, di ka maminaw, sir. Kay mo explain ko mo batin man ka di magsigig pangutana. Natural man ang mangutana kay di ka kasabot kay mo explain ko magsigig mo kag sabaw-sapaw. Akong gibabitaw niya akong gingayon sulod ko sa imuha ganiha kay akong ipasabot ang mga sambingay wala nimo nasabti. Sir, ikaw may wa nagasabot ang mga sambingay. May klaro niya tong kaistorya ni. May klaro ni. Baruganan. Ito na lang pangutana.